Sabat ya, intro begitu. Oh, my love. Kinsa man na? Oh, kiray! Ano yan ako? Balyag! Gawasa ko! Nagkini akong gugma! Seryoso pa! Laluma aron o! Sa'yo mo! Layo ma! Okay, bagyan na akong purma no? Napa akong sapatos? Tag-isa kalibuhon! Bayag bulak na tag 500 doon! Masyado na kong kiray! Sarog din ako sugton ni ane! Yan ako'y bulak! Pormado pag yung kong porma! Sa may bahay nga di mo sugot ane! Amagit na haranaon ako si kiray! Tara, sugton ko niya! Tan pa! Asa mo ito si Charmina? Unsa man, boss? Uy, Mayo! Kay na ka! Manong di ay, boss? Mamisita ko ni kiray karon! Okay kong porma! Okay man, murag man ang gitig lubi. Pagtarong ba? Gisiulan rabiati ka! Aw, sa pamurma. Okay, pasado na ka ni Kiray, boss. Aw! Ama ba? Sige na, mga na ta! Kaya excited ko mamisita! Ay, boss, nasa trabaho na ko. Kita ka rin paypay! Saan mo na ako, boss? Paypay ko para presko ko pag-abot nila kiray! Ah, grabe naman na, boss. Oy, mura naman ko ni mo kalila anim po. Sige na lang, oy. Aw! Ama ba? Karon kay nabot na ta! Nabot na ta sa balay ni Bibi Kiray! Mao gani no. Sa mukha gyud nimo ay ban, oy. Kining taklob ba gipangita na ni Papa. Sa pergo di ate! Si ulan rabiati ka! Sige reklamo di ate! Ah, basta ha. Pag moapas gani si Papa, ikaw gikasabana niya. Lagi ako lagi bahala! Basta kuyugan lang ko nimo! Send me the pillow. Okay na kung lang! Di nakalkag akong buhok! Okay na imong buhok, pero imong ngipon dili. Mutman! Malamang imuha man ang baba, idi humutan jud ka. Tara na, oy. I'm coming! Bibi Kiray! Iyo, murag na man to'y dala hukal. Sabat ya, intro begitu. Oh, my love, Kinsa man na? my darling, I hunger your love. Mo na imong kanta para kang Kiray. Unsa may meaning ana Iban? Pasabutan na, gigutom ko siyang higugma. Kinsa day na? Langgisa na, oy. Kiray! Palihog, awasan na ni akong manghod. Oh, Kiray, ano yan ako? Balyag! Gawas ako! Nagkini akong gugma! Seryoso pa! Laluma aron, oy. Sa'yo mo, layo ma! Patagaro man ka, Iban, wa makuryo ma. Pahawa ra gud diri, Iban. Makitaan gani ka sa akong mama, kasabaan yun ka. Wala ko ilabot sa imong mama! Ang importante, dinadalay! Ang akong gibati sa imuha! Busa! Gawas ako! Maluoy ka! Oy, Iban, di jud ka na ko sugton. Maputi na lang ang uwak. Mag-study first pa ko. Paminawa kina akong kanta, Kiray! Unsa na pud kaya na bay? Grabe ka hugot. Pasayaw ako dahil Sayaw lang sa uban. Ay, kauwi aning duha, oy. ikaw may gusto ko! Nganong ako nga ana may uban. Kiray, gawas na diri abi aron makauli nako. Sayaw yun ko dahil Inaram na ni diring mga bataan eh. Garog-garog! Pa? Ang taklob sa tapirwer. Taklog daw! Aba na jud kani. Imo abi aning pakulutan ng damay na pud ko ani ron. Yate mo ha? Ikaw ang nag-iro ang paksiw rito kay White Taklob. Pa, si Ivan man ani pa, gidamay ra ko niya, namisita man siya. Dagang! Ah, wala pa. Pa, wadyo ko ilabot ani ba? Wala gyud. Ano? Nisibat na? Kinig yung ay banal eh ba? Kinamay-damay pa yung magulang.